Mga igsoon atong sawan ang sugilano ni Magella, 48 years old, minyo niya sa Cebu City. Ug karon Magella, sugilanon kini sa imong manghod nga si Carlo. Si Carlo dunay hinigugma nga si Donna. Si Carlo ug si Donna gitakda na ang pagkasal. Sa hapit na kasla si Carlo ug si Donna nananghid ni Carlo nga dili lang una kita magpakasal kay muuban ako sa akong best friend nga si Tisi ngadto sa Japan kay mamasin ko nga magdancer didto kay kining akong best friend nga si Tisi Japayuki ug uminto gayud og dako ang kinabuhi ni Tisi. Dinhi si Carlo nahugno. Kay tiaw mo kana nga ang iyang hinigugma nga si Donna gitakda na ang kaminyoon. Apan sa takulahaw lamang si Donna buot mo adto sa Japan aron magjapayuki. Si Carlo murag nabuang. Maghubog-hubog na lang. Wa na'y tarong trabaho. Apan sa kadugayan, si Carlo naka-move on. Milangyaw siya ngadto sa Bacolod ug dito sa Bacolod nakatarbaho siya usa ka radio nga FM ug usa siya ka DJ, disc jockey. Sa panarbaho ni Carlo sa radyo, iyang gikahibalag si May. Nabanhaw pag-usab ang kasing-kasing ni Marlon kay ni Carlo kay mibalik man siya pagbaton og hinigugma nga bag-o nga si May. Natakda na sab ang kasal ni Carlo ug ni May. Namalay gid si Carlo sa mga ginikanan aron pagpangayo sa kamot ni May. Og gitakda ang pitsa sa kasal ni Carlo ug ni May. Sugo sa daotang kapalaran. Mitunga pagbalik si Donna gikan sa Japan kay nagjapayuki lagi. Nangayo og pasaylo kang Carlo. Galuhod-luhod. Tungod sa karaang gugma ni Carlo ni Donna, uy gipasaylo man. Ug iyang gitawag si May sa cellphone nga May, dili madayon ang atong kasal kay mibalik ang karaan nakong hinigugma nga si Donna ug ako siyang gipasaylo. Busa dili madayon ang atong kasal. Hesus si May pagkadawat sa taho sa cell ni Carlo. Oy naghikog oy. Samtang naghikog si May, si Donna may kumpisal, Carlo, imo daay kong pangasawon, pero mutugan ko nimo. Boros ko karon sa akong boyfriend nga hapon. Imo pa ba kong pakaslan? Si Carlo, wa na motingog. Si Carlo, midali pagkaratil ngadto sa Bacolod og nangita kang May kay mangayo og pasaylo. Wa siya kalibutan nga si May patay na, naghikog na tungod sa iyang pagbalibad nga dili madayon ang kasal. Unsay gibuhat sa mga parente ni May, gikulata siya hangtod na inutil. Si Carlo karon di mo tingog. Dili mo istorya. Mukalit pagsyagit. Way buot. Murag living dead. Si Carlo. Bati nga sugilanon mga igsuon kay na ay nakalas nga kinabuhi, na ay nabuang. Kay nga naman, si Carlo gihurot paghatag ang iyang gugma ngadto ni Donna.
Si Dona sobra sa ambisyon nga kabuoton ang langit, ug si May dili kadawat sa kamatuoran, nga ang gugma di ay ni Carlo ngadto niya lumalabay. Kay ngano man gidawat pagbalik ni Carlo si Dona nga sa unang higayon gisalikway siya. Og nahunlak ang kalibutan ni Carlo pagkahibaw nga mao di ay si Dona mibalik kay bidhan na. So ang kinaiya sa tao sa paghigugma tudo-tudo nga wa nay ibilin ang iyang kagalingong gugma, si Carlo kana todo-todo hurot way bilin-bilin sa iyang kasing-kasing. Ang si Dona hurot sab ang iyang kasing-kasing sa ambisyon, sapi, bahalag sa payoke basta dato. Ug si May di gyud kadawat sa kamatuoran. Mao na gitawag nato low threshold of sacrifice. Mao nang mga depekto sa personalidad sa tao, mao'y mulatid sa imong kapalaran. Pangutana, karon doktora si Carlo, si Magilla, maning maguwang si Magilla. Ang kinis Carlo manghod ning Magilla. So si Magilla nangutana, doktora si Carlo karon maghinuktok. Maglisod na ra ba siya paglakaw? Pertigid niyang pagkaangula kay gikulata lagi sa mga parente ni May. Maulian pa ba ni? Ang tubag di na. Na-paralyze man na. Na-brain damage man na. Nauyog man ang utok anak. Kay mo siyagit kung nagway kapasikaran. Maghinuktok tibok adlaw. Murag nagpaabot og barko nga mulandig. Tarong bagod nagpangisip. Brain damage nga garabi. Di na maulian. Bisa kung saan pa nagrehab. Kay utok man ang naangol. Kanang iyang paglakaw, maulian pa siguro na. Pero kanang iyang brain damage, dili nagyod. Nalataan na ang utok pagkulata sa mga parente ni May. Ikaduhang pangutana, si Carlo ba doktora paspas ang pagkatunaas? Ang iyang mga tiil magagmay na. Ang iyang kahimtang muradyog buang, musyagit og kalit, maghinuktok dayon. Makiha ba namo ang mga parente ni May? Ang tubag makiha. Serious physical injury. Bisan pa kung si May naghikaw. Dili angay nga ilang kulatahon si Carlo. Kay si Carlo, biktima sab ni Dona. Kay wa patos Dona mo uli kay mag iyang banhaon ang gugma ni Carlo nga rin niya. Pero sa pagtugan niya nga bidhan siya, si Carlo na lumpag, na tunas, na lukmay sa tumang pag kanibang mahay sa kinabuhi. Naningkamot siya nga iyang apason si May ug mangayo isag pasaylo apan uwahin na ang tanan. Pero makiha gyapon kining mga parente ni May nga nagpasipa niya. Serious physical injury kini. Kay brain damage man ang sangputanan. Ikatulong pangutana, magsyagit kini si Carlo doktora, magsigig gunit sa iyang ulo kay sakit kuno. Maulian pa ba kining pagpunay syagit o pagpunay gunit anang iyang ulo kay sakit kuno? Ang tubag di na lagi. Ning uyog ang utok. Dili lang kay naay blood clot misagol sa utok, kundili ang utok na pino-pino. Di na mutakdo pagbalik ang mga sutyor, ang frontal lobe, parietal lobe, occipital lobe, naglahugay na. Permanent brain damage kini. It is not curable.
Katapusang pangutana. Doktora, ang physical ug mental deterioration ni Carlo makalilisang imong tan-awon. Kay mura man gid siya buang, doktora. Tibok adlaw maghinuktok, dayon mo kalit pagsyagit, dayon mo gunit-gunit sa iyang ulo ug magtuyok-tuyok, pero di man siya kalakaw. Mura siya baki imong tan-awon nga hilabihang pagka duwa siya kasabot unsa iyang buhaton kay di man siya kalihok, di man siya kalakaw. Pero kita gid nimo nga abno na gid siya pag-ayo. Maulian pa ba ning iyang pagkaabno? Ang tubag di na lagi kay maayong pagkadukduk sa ulo anak niya. Ang iyang atubangan nga utok ning lagpot diri sa iyang tingkoy dapit. Ang iyang kilid nga utok ning lagpot diri sa pikas tampihak. Kanang iyang utok kun atong i-brain scan karon murag almirol. Kay kanang atong utok mura biya nagbasak-basak. Na ay atubang nga basak. Tubagon po sa likod nga basak distingkoy. Naasay basak dapit sa tampihak, napoy laing basak sa pikas tampihak. Upat gid na silang magsinugang maunay utok ug naa say division kada kining mura man na siya og palayan ba? Naay division. Karon wa na nay division. Ning lagpot ang mga division ana, ang iyang mga bungbong ba. Ang lagpot kay ang bungbong gud sa anang atong utok pertigyong ni pisa. Murag plastic na siya. Mura na siya habol-habol sa tinai sa baboy. Maura kanay division. Atubangan nga division, likod nga division ug duha ka kilid nga division. Nauyog na ug di na maulian. Seryoso kini nga kahimtang. Akong pamahayag sagol. Ang gugma hilabihan gyud kabangis ngadto ni Carlo kay nabuang. Ni Donna kay gipaangkan ug ni Me kay naghikog. Ang tulo ka sinug-ang nga naong sa gugma hilabihang hilara. Ingon ni ana di ay ang gugma. Na ay anindot nga aping apan dunay bangis nga aping kay si Carlo nabuang gyud. Si Donna napaangkan. Apan ang labaw sa tanan si May kay namatay. Apan maayo pantang si Carlo namatay na lang. Ngano man Madzela, imo man in town ka nang buhi unday hangtod kang matayon. Ang pamilya ni Carlo mo'y labing nahasol. Kay magbuhi man sila vegetable. Hangtod kamatayon. Ikaduha, si Carlo dili ka mang mubalanse siyang kasing-kasing. Kung ihatag niya, hurot-hurot gyud. Murag way kamatayon nga gugma. Si Donna natunas sa ambisyon sa sapi. Bahalag magjapayuki basta datok. Apan gipaangkan di ay siya sa usa ka hapon. Si Me ang labaw sa tanan, cannot move on, cannot accept defeat. Shortcut ang iyang pangandoy, kamatayon gilayon. Ingon ni ana ang tulo ka tao nga naigo sa bangis nga matang sa gugma. Si Carlo, gibasted ni Donna. Apan pagpangayog pasaylo ni Donna, misugot. Si Donna nangitag sapi, miadto sa Japan kay magjapayuki. Bahala nag-iyang reputasyon malata, madugta, basta magbaon siya daghang lapad. Apan dili lapad ang iyang gibaon balik sa Pilipinas. Bidhan siyang buang nga siya sa usa ka hapon. Apan si May mo'y loser sa tanang loser. Kay di gid siya kadawat nga si Carlo ning balibad sa ilang kaminyo.
Apan ang naigo sa gaba sa tanan si Carlo kay buhing patay. Unya Majila kinis Carlo maunay inyong kakulian hangtod kamatayon kay pakanon buhion apan way kapuslanan. Kini ang sugilanon ni Majila nga atong nasawan. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon dinhi gyapon sa kining akong suliran.